Magampo ta. Among balaan, Amahang Dios nga puno sa grasya ug gugma, salamat kay nga tungod niini naluwas kami ug nagdala ka namo aron magkinabuhi sa nabili namong kinabuhi sa iglesia. Ang balaang lawas sa Ginoo. Ginoo kami nakagawas gikan sa kalibutan ug karon nagpuyo kami sa iglesia ang lawas sa Ginoo. Ug nagpuyo sa usa ka bililhon nga kinabuhi nga nagtuman sa imong kabubuton ug nagpadayag sa imong ebanghelyo. Samtang kami nagkinabuhi sa iglesia nga maong lawas sa Ginoo, palihog tabangi ug giyahi kami sa pagkat-on pinagi sa pulong kung unsa kahinungdanon kini nga iglesia, unsang akong relasyon sa iglesia ug sa unsang paagi ako angay mulihok alang sa iglesia. Nasayod kami nga ang iglesia usa ka dapit sa pagtudlo ug pagkat-on sa pulong sa Dios. Ginoo palihog tabangi kami aron nasabtan namo nga ang iglesia dili lamang usa ka dapit sa pagtudlo ug pagkat-on, kundi usa-usab ka dapit diin ang tanan nga nakadawat sa mapagtulunan, nagsunod ug nagtuman sa pulong ug sa mga sugo sa Dios. Dako ang among paglaom ug naghangyo kanimo nga pukawon ug giyahan kaming tanan aron ang mga pagsubay sa Ginoo mapakita sa among kinabuhi ug ang himaya sa Ginoo mapadayag. Ikaw misaad nga ang Dios mo panalangin kanamo sa tanan namong kinabuhi nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Palihog giyahi ug panguluhi kaming tanan aron kami magkinabuhi sa usa ka importante nga kinabuhi sa mga grasya diha sa iglesia nga maong lawas sa Ginoo pinaagi ni Hesukristo. Nangandam usab kami alang sa fall retreat. Palihog tuguti ang balang espiritu sa paglihok ni ini nga retreat aron daghang nawala nga makalag ang maluwas ug palihog giyahi ug tabangi kami nga dili kapuyon ang tanan nga mga kamot nga nangandam ug naghago pag-ayo alang ni ini nga buluhaton. Ug si Reverend Lee Johan ug ang iyang mga kauban ana sa usa ka mission trip ngadto sa Mongolia ni ini nga panahon. Hinaot nga ang Ginoo mangulo ug magagiya sa mission team aron ilang mahuman ang tanan nilang mga schedule uban sa grasya ug mahibalik nga himsog. Ginoo palihog ubani ang tanan nga miapil sa mission uban sa mas importante nga gugma ug grasya. Palihog panalipdi ug giyahi ang tanan nga wala makaapil sa mission team karong panahon na aron dili nila makalimtan ang grasya ug gugma sa Ginoo bisan asa sila. Ako misalig sa maayong mga kamot sa Ginoo alang sa tanang mga butang ug naghangyo niini. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga nagluwas ug nagtabang kanamo sa pagpuyo diha sa iglesia nga mao ang lawas sa Ginoo. Amen. Atong pangitaon ang unang Timoteo kapitulo 3, unang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 14 hangtod 16. Kung nakit-an na ang mga pulong sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod 16 ato kining dunganon sa pagbasa. Kining mga butanga gisulat ko kanimo nga gilauman ko ang pag-anha diha sa madali kanimo. Apan kung ako malangan og dugay aron masayran mo kung unsa ang pagawi sa mga tawo sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi o patukuranan sa kamatuuran ug sa walay lang tugi dako ang tinago sa pagkadios nun ang Dios nga gipadayag diha sa unod gipakamatarong sa espiritu nakit-an sa mga manulunda giwali sa taliwala sa kanasuran gituuhan dinhi sa kalibutan gibayaw sa himaya. September na karon, mas nagkabugnaw na ang panahon. Samtang naminaw ko sa pag-awit sa choir ang akong kasing-kasing natandog pag-ayo, nga kinahanglan akong hupayo ng akong kaugalingon. Apan wala ako kahibaloon saon pagbuhat ni ini. Sa tinuod lang, gusto ko maminaw ni ini pag-usab. Ang choir miawit og himno mahitungod sa krus ni Hesukristo. Dili bang iglesia mao ang lawas ni Jesus? Nga mao ang iyang ulo? Kung kita karon luwas na og nagkinabuhi sa iglesia,
Apan wala kita mahibalo kung unsa nga matang ang kini nga dapit, ang atong pagtuo ug pagsalig dili motubo nga maayo. Sa akong pananaw, usa sa mga butang nga kasagaran natong dili mabantayan samtang nagkinabuhi sa iglesia kay kini mismo. Apan kung kita magatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi o makasinati og mga butang nga dili nato mahimong buhaton sa atong kaugalingong abilidad, kita kasagaran makadawat og tabang gikan sa iglesia. Diha na kita makaamgo unsa ka importante ang iglesia. Mao kana ang hinungdan ngano nga sa bersikulo karon, si Apostol Pablo miingon kang Timoteo, "Muanha ako kanimo sa dili madugay, apan ang hinungdan ngano nga nagsulat ako niini nga sulat, mao nga kung ako malangan gisulat ko kini kanimo Timoteo, aron mahibal-an nimo kung unsa ang kinahanglan nimong buhaton sa balay sa Dios." Busa sa bersikulo 15 kini nag-ingon, "Kung ako malangan og dugay, apan kung ako malangan, masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tawo sa balay sa Dios." Gisulat niya kini nga sulat alang niini nga katuyuan. Busang atong hilisgutan karon mao ang unsa ang angay buhaton sa balay sa Dios. Atong tun-an kini nga hilisgutan. Siya mingon nga ang balay sa Dios mao ang iglesia. Atong huna-hunaon pag-ayo ang bahin sa balay sa Dios. Ug unsa sa inyong pananaw bahin sa balay sa Dios ang iglesia. Giunsa ninyo paghunahuna ang iglesia karon? Ug ang ikatulo, mao ang sa unsang paagi ikaw naglihok sa balay sa Dios. Akong ipaambit kining tulo samtang aduna pay panahon. Apan kung ako malangan og dugay, aron masayran mo kung unsa ang pagawi sa mga tawo sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Ang eklasya mao ang orihinal nga pinulungan sa gitawag nato karon nga iglesia. Pamilyar na kamo niini nga pulong. Ang iglesia nagpasabot nga usa ka espesyal nga grupo, usa ka pinili nga grupo. Ang bersikulo nga nagpadayag niini nga iglesia nga tukma kaayo mao ang unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2. Unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 2, akong basahon, alang sa iglesia sa Dios nga anaa sa Korinto. Dili kini iglesia sa mga tawo, kini iglesia sa Dios. Kung kita pagabalaonon, kini pinaagi kang Kristo Jesus. Alang sa iglesia sa Dios nga anaa sa Korinto, kanila nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus. Sa mga ginganlan nga balaan, uban sa tanang nanagtawag sa tanang dapit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo ug ato usab. Kini nga bersikulo gipadayag sa ingon niini. Busa niini nga mga pulong, ang kahulugan sa iglesia mao ang tawo dili mahimong iglesia. Kanila nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus sa mga ginganlan nga balaan. Uban sa tanan nga nagtawag sa tanang dapit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo ug ato usab. Sama sa atong makita usab sa Efeso, alang sa mga balaan nga anaa sa Efeso o sa mga matinumanon diha kang Kristo Jesus. Gihisgutan kini sa plural form. Sa Mateo chapter 18 verse 20, si Jesus mingon, "Kay kung asa magatigom ang duha kun tulo sa akong ngalan ato ako didto taliwala nila." Kung asa makatigom ang duha o tulo sa akong ngalan, mao kana ang iglesia. Ang usa ka tawo dili mahimong iglesia. Ang iglesia diin duha o tulo ka tawo ang nagtawag sa ngalan sa Ginoo ug kauban sa Ginoo. Kadto nga ulo sa iglesia miingon, "Ako magauban kanila." Si Jesus mao ang ulo sa iglesia. Sa dinhi pa si Jesus sa yuta, sa wala pa siya mamatay ug mabanhaw, gisulti niya kini ang Mateo chapter 8 verse 20, ug si Jesus mingon kaniya, "Ang mga milo adunay mga lungib,
ug ang mga langgam sa langit adunay mga salag, apan ang anak sa tawo walay kaurarayan sa iyang ulo. Ang ulo kinahanglan nga ginakip sa lawas. Apan sa dinhi pa sa Jesus sa yuta ang lawas na Jesus, nga mao ang iglesia wala pa matuman. Busa human si Jesus namatay sa krus ug nabanhaw pag-usab, ang panagtigom sa mga tawo nga mituo niini gitawag nga iglesia. Ug si Jesus mao ang ulo niini. Mao kanang atong nahibaluan, ang iglesia dili mahimo o matukod sa tawo. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios nagsugo kang Kristo sa walay katapusang nangagi. Giingon sa mga buhat kapitulo 3 bersikulo 20, ug nga igapadala niya si Kristo nga iyang gitudlo alang kaninyo. Si Kristo giordinahan na daan gikan sa pagkatukod sa kalibutan. Dili ba si Kristo ang ulo sa iglesia? Busa atong makita nga ang iglesia giorden na sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan. Busa ang Efeso chapter 1 nagsulti kanato, ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Kadtong iya ni Kristo, bot ipasabot kadtong naluwas kang Kristo nga iyang gipadayag ingon nga iglesia. Kana nga iglesia dili mahimo sa tawo, nganuman tungod kay ang iglesia gitukod sumala sa kabubuton ug plano sa Dios sa wala pa ang paglalang sa kalibutan. Busa sayop gayud nga ang usa ka tawo moingon nga ang iglesia mao ang iyang iglesia. Ang tawo dili makamugna o makatukod sa iyang kaugalingong iglesia. Ang iglesia gitukod sa Dios ug ni Jesucristo lamang. Mao kini ang tubag ni Apostol Pedro kang Jesus. Ug sa mitubag si Simon Pedro miingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Sa dihang iyang gipadayag ang iyang pagtuo, si Jesus miingon, ug ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Kinsa ang nagtukod sa atong iglesia? Si Jesus ang nagtukod niini, dili nimo kini matukod. Naibalan ba ninyo kung pila ang mga tawo nga nagtuo sa Dios? Nga nag-ingon nga nagbuhat sila sa buluhaton sa Dios, nagtukod sa mga iglesia ug nagtawag niini nga among iglesia? Kana usa ka sayop nga ngalan. Dili kini akong iglesia, kini iglesia sa Dios. Si Jesucristo ang nagtukod sa iglesia. Ang iglesia wala gitukod sa tawo, gitukod kini sa Dios ug klaro nga nahibal-an nato kana. Karon ang iglesia adunay porma usa ka istruktura. Adunay laing-laing mga istruktura ang mga building, mao sab ang iglesia. Kung ako magsulti niini, daghang mga tawo ang naghuna-una nga ang iglesia usa ka building. Apan hinumdumi ninyo kini, ang iglesia dili usa ka building. Kini usa ka grupo sa mga tawo nga nahimulag sa kalibutan, pinili nga tawo. Ang building din ang mga gipakatawo pag-usab nagpundok gitawag nga church building. Ang mga building sa iglesia dunay lain-laing mga hitsura. Ang istruktura mahimong maoy pinakanindot o ordinaryo o komportable o dili. Daghan ang pwedeng mahimong itsura niini, apan dili lamang ang mga building nga adunay istruktura. Ang iglesia usa ka grupo sa mga gipakatawo pag-usab adunay istruktura. Ang ordinaryo nga istruktura sa iglesia mao ang ulo ug ang lawas. Sa Efeso nga mao ang lawas niya. Atong tan-awon ang Efeso chapter 1. Sa atong gibasa karon, Efeso chapter 1 verse 22. Verse 22, basahon ko kini pag-usab, ug gipasakop niya ang tanan nga mga butang sa ilalom sa iyang mga tiil, ug gihatag siya aron mahimong ulo ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia, nga mao ang lawas niya, ang kahupnganan niya, nga nagapuno sa tanan diha sa tanan. Ang Dios miingon sa iglesia nga mao ang lawas niya. Ato kining hunahunahon, kung ang usa ka tawo walay ulo ug lawas lamang, siguradong patay na siya. Ang usa ka normal nga lawas sa tawo kanunay adunay ulo ug lawas. Kung maputol ang ulo, patay kini. Kung maghunahuna ka sa iglesia, kinahanglan nga kanunay nimong hunahunaon ang ulo, dili lamang ang lawas. Ang ulo ug ang lawas. Mao kana ang hinungdan nganong ang Biblia nagtawag sa iglesia
nga si Kristo ug ang iglesia. Ang iglesia ni Kristo ug ang iglesia sa Dios. Ang iglesia sa Dios nagpasabot nga ang Dios mao ang ulo. Sakto ba? Ang iglesia ni Kristo nagpasabot usab nga si Kristo mao ang ulo. Ang Biblia nagbalik-balik nga naghisgot bahin kang Kristo ug sa iglesia. Kanunay nimong hinumduman nga ang iglesia kanunay adunay usa ka ulo ug usa ka lawas. Kung tinuod nga adunay usa ka ulo, kana naghatag kanato og daghang mga butanga paggatagdon. Mao kini ang katuyuan sa ulo, kini nagpaliok sa lawas ug nagpadako niini. Mga igsuon ang atong mga lawas dili motubo sa ilang kaugalingon lamang, dili ba? Atong tan-awon sa makadiyot sa Colossus chapter 2. Colossus kapitulo 2 bersikulo 19. Atong dunganon sa pagbasa ang bersikulo 19. Colossus kapitulo 2 bersikulo 19. Ug wala magkapabilin sa ulo nga gikan kaniya ang tibok nga lawas sa sangkap sa mga bahin ug gibukos pagtingog pinaagi sa mga sumpay sa mga lutahan ug sa kaugatan nga nagatubo sa pagtubo nga iya sa Dios. Mga igsuon, kung atong lantawon ang lawas sa tawo, kini dili motubo sa iyang kaugalingon. Ang lawas motubo tungod kay ang ulo nagpadala og mga hormone sa pagtubo sa lawas. Mausab kini sa pagtubo sa iglesia. Ang pagtubo mahitabo kung ang ulo sa iglesia naghatag og gahom sa lawas aron motubo. Mailhan nato kini kung nakita nato nga mitubo ang atong iglesia. Sobra na sa 41 ka tuig ang atong panagtapok. Kung atong ikumpara sukad pa sa atong pagsugod, nitubo na kita sa sakto. Tungod kini ni Jesus ang ulo nga nangulo sa iglesia aron mahimong usa ka hinungdanon nga lawas. Ang ulo nagpadako sa lawas. Busa kung kita magkinabuhi sa atong Kristohanong kinabuhi, kita kinahanglan nga maghuna-una kanunay nga adunay usa ka ulo. Apan ang ubang mga Kristohanon dili kaayo maghuna-una bahin sa ulo, o kung bisan pa mahinumdaman nila, kanunay nilang gihuna-una ang ulo ug ang lawas sa Kristo ug ang iglesia bulag. Kung unsa ang kabubuton sa ulo, unsa ang kabubuton sa Dios, kung sa unsang paagi nga kinahanglan nga mosunod sa kabubuton sa ulo. Imbes maghuna-una kita mahitungod ani mga butanga, kasagaran wala nato kinibuhata ug nag-uman lang sa dagan sa Kristohanong kinabuhi. Kung imong hunahunahon ang istruktura sa iglesia, kinahanglan nimong hunahunahon nga ang ulo kanunay nga labaw sa lawas sa iglesia. Kini usa ka hinungdanon kayo nga butang. Ang Ginoo nagsulti mahitungod sa bana ug asawa. Kung atong tanawon ang Efeso kapitulo 5 bersikulo 17 ug ang mosunod nga mga bersikulo, kini nagingon ang mga magtiayon, magpinasakupay kamo ang usag-usa diha sa kahadlok kang Kristo, ug ang mga asawa nga babayi, mga asawa managsakop kamo sa inyong mga kaugalingong bana, ingon nga si Ginoo. Ug sa mga bana higugmaon ninyo ang inyong mga asawa, maingon nga si Kristo usab na higugma sa iglesia, ug gitugyan niyang iyang kaugalingon alang kaniya. Busa ang sugo nga gihatag ngadto sa mga bana mao ang paghigugma, ug ang sugo nga gihatag ngadto sa mga asawa mao ang pagtuman. Samtang napadayon sa pagsulti niini nga mga pulong sa bersikulo 32, kini nga tinagod ako apan nagasulti ako mahatungod kang Kristo ug sa iglesia. Samtang nagsulti sa mga responsibilidad sa bana ug asawa ug sa mga katungdanan sa bana ug asawa, siya miingon, kini nga tinagod ako. Ug siya miingon, apan ako nagsulti mahitungod kang Kristo ug sa iglesia. Ang bana ug asawa nahimong usa, dili ba? Ingon usab si Kristo, si Jesus ug kita nga mga naluwas nga mga Kristohanon mahimong usa. Busa sa matag higayon nga maghisgot kita bahin sa iglesia, ang Biblia kanunay maghisgot bahin kang Kristo sa iglesia. Sa iglesia ang ulo niini. Kinahanglan natong hunahunaon kini. Sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 22 sama sa atong nabasa, ug gihatag siya aron mahimong ulo ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia. Ang iglesia labaw sa tanang butang, ug ang ulo sa iglesia mao si Jesus. Mao kana ang gisulti sa mga taga-Efeso kapitulo 1 bersikulo 22.
Busa kung atong hunahunaon ang bersikulo 22, diin makita nga ang iglesia labaw sa tanang butang. Ang tanang mga butang nagpasabot sa tanang butang nga gibuhat sa Dios, sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Uban niini ang kalibutan. Busa kung atong tanawon kinigtarong, kining importante kaayo nga kalibutan ug tibok universe naglakip sa tanang butang. Ang iglesia labaw sa universe. Mao kana ang posisyon sa iglesia. Kung atong una-unaon ang kamatuoran nga ang iglesia ana aniining taas nga posisyon, dili kita magpuyo sa iglesia sumala sa atong gusto. Ang ubang mga tawo dali nga moingon og, o unsa nga klase nga iglesia kini? O nganong walay gugma niini nga iglesia? Naghisgot sila bahin sa iglesia nga walay pagtagad. Mga kaigsuonan, ang church dili usa ka lugar diin ang mga tawo makasulti nga walay pagtagad bahin niini. Nganuman, tungod kay kini mao ang iglesia sa Dios. Kay si Kristo ang ulo. Apan sayop ang pagtawag sa usa ka iglesia nga kini nga iglesia. Ingon nga nahibal-an nato nga ang Ginoo ug ang Dios mao ang ulo sa iglesia, kinahanglan nga mag-amping kita kung giunsa nato pagtawag ang iglesia. Kinutungod kay ang iglesia labaw sa tanang butang. Karon ang Biblia nagpadayon sa paghisgot bahin sa iglesia. Sa mga basahon sa Efeso ug Colosas, gingon nga iglesia ug si Kristo mga misteryo. Mga igsuon, ang Dios adunay daghang mga misteryo. Kung basahon nato ang Biblia, kanunay natong makita ang mga pulong sama sa misteryo sa Dios, misteryo sa pagkabalaan, misteryo sa pagtuo sa unang Timoteo kapitulo 2 nga atong gibasa karon. Ang misteryo sa kabalaan, ang misteryo sa pagtuo si Kristo mao ang misteryo sa Dios. Kining tanan nagtumong kang Hesukristo. Mga kaigsuonan sa Biblia, kung giingon nga misteryo, usahay kini adunay tinago nga kahulugan aron walay makahibalo apan dili tanan. Atong tan-awon si Kristo ang misteryo sa Dios. Sa basahon sa Kolosas, kung atong tan-awon ang Kolosas kapitulo 2, Kolosas kapitulo 2 bersikulo 2 akong basahon aron paglipayon ng ilang mga kasing-kasing nga sa gihiusa sila sa gugma ug alang sa bug-os nga mga pagkadato sa hingpit nga pagsalig sa pagsabot aron sila managpakaila sa tinago sa Dios nga mao si Kristo. Nga misteryo sa Dios nga mao si Kristo. Si Kristo ang misteryo sa Dios. Apan sayon basabton nga si Kristo ang misteryo? Ang usa ka misteryo kay usa ka butang nga gitago o gihimo aron walay usa nga makahibalo niini. Apan si Kristo giwali sa tanang mga tawo. Walay usa nga wala makaila kang Kristo. Kung mao kana, nganong ang Biblia nag-ingon nga ang misteryo sa Dios mao si Kristo? Mao ni ang hinungdan. Kini nga misteryo nagtumong sa kamatuoran sa Dios nga gipadayag o gipakita. Ang kamatuoran nga gipadayag kini mao ang misteryo. Abli kini aron mahibal-an sa tanan, apan ang tawo wala makasabot niini nga misteryo. Dili ba kini talagsaon? Si Kristo mao ang misteryo sa Dios, bisan ang iglesia mausab ang misteryo sa Dios. Ang tawo wala mahibalo kung unsa ang iglesia. Ilabi na kadtong mga dili luwas wala gayud mahibalo kung unsa ang iglesia. Apan ang mga luwas kinahanglang makaila sa iglesia. Bisan si Kristo ang Dios kinahanglan nga mailhan nato, dili ba? Sa Oseas kapitulo 6 bersikulo 3, ug atong hibaluan si Jehova. Unsaon nato pagkaila sa Ginoo? Padayon kita sa pag-ila kang Jehova. Apan nagpadayon ba kita sa pag-ila sa Ginoo? Nagpadayon ka ba sa pag-ila kang Kristo ug sa iglesia? Ang Dios mingon nga kini mao ang misteryo ni Kristo, ang misteryo sa iglesia. Ang misteryo sa Dios mao si Kristo, ug ang misteryo ni Kristo mao ang iglesia. Atong tan-awon sa Efeso kapitulo 3, kapitulo 2, kapitulo 3 pasaylo ako. Kung atong tan-awon ang Efeso kapitulo 3, si Apostol Pablo miingon niini. Kapitulo 3, nga pinaagi sa bugna, gipaila kanako ang tinago. Ingon sa akong gisulat kaniadto sa hamubo lamang nga kung inyong basahon.
Kini nagtumong sa Efeso Kapitulo 2. Nga kung inyong basahon kadto, arang ninyo matugkad ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Ang Dios tin-aw nga nag-ingon sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 2 nga ang misteryo sa Dios mao si Kristo. Og sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 4, arang ninyo matugkad ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Unsay ilang basahon? Anaa kini sa Efeso Kapitulo 1 ug Kapitulo 2. Busa unsay anaa sa Kapitulo 2? Adunay mga binuhat nga dili mahimong usa sa etniko. Kini nga mga tawo mao ang mga Hudyo ug ang mga Hintil. Dili sila mahimong usa. Nganuman, kung inyong tan-awon, kung unsa ang mga Hintil, sa versikulo 11, Efeso Kapitulo 2, versikulo 11. Tungod ni ining hinumdumi ninyo nga kaniadto kamo mga Hintil sa unod ug ginganlan kamo nga mga walay sirkonsisyon ni adtong ginganlan nga sirkonsisyon diha sa unod nga gibuhat sa mga kamot. Nga niadtong panahona kamo nang himulag gikan kang Kristo, nahilayo kamo sa katalingban sa Israel ug mga dumuluong sa matugon sa saad nga kamo mga walay paglaom ug mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Apan karon kang Kristo Jesus kamo mga kaniadto nang hilayo, gipahidol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Unsay bot pasabot sa karon dinhi. Apan karon kang Kristo Jesus kamo mga kaniadto nang hilayo, gipahiduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Mingon nga sila nahimong usa. Siya mingon nga kini mao ang misteryo ni Kristo. Sa pagkatinuod ang duha dili mahimong usa. Apan bisan usa nga gitawag nga misteryo ni Kristo. Bot pasabot niini ang pagkahiusa. Ang larawan nga nagrepresenta sa panaghiusa mao ang larawan sa iglesia. Mga igsuon, tan-awa ninyo ang usa-usa. Tan-awa ang mga nawong sa imo matupad, kadtong naglingkod sa tuog sa wala. Syempre nay uban nga naglingkod tapad sa ilang mga pamilya. Adunay uban nga bago lang natong nakita. Bisan pa man nagdungan ta ginhawa sa samang dapit. Nganuman, kini tungod ni Kristo. Bisag dili ta kadugo, lain-laing relihiyon, lain-laing eskwelahan, lain-laing mga ginikanan. Pero nganong naaman ta karon ni ining dapita, adunay hinungdan tungod ni Kristo. Ang misteryo ni Kristo mao ang mahimo niya ang duha ka butang nga mahimong usa. Ang mga Hintil ug ang mga Hudyo dili unta usa apan kahibulungan. Sila nahimong usa pinaagi ni Kristo. Ingon ni ana, ang Dios ug ang makasasala dili mahimong usa. Apan nahimo kitang usa ni Jesus. Managbulag ang ulog lawas sa pagkatinuod sila lahi apan kini nahimong usa ug nahimong usa ka lawas. Mao kini ang kahulugan sa misteryo ni Kristo. Ang Biblia nagparehag sa mga misteryo sa Dios ug ni Kristo. Apan adunay pipila lamang nga nakasabot gayud ni ini nga misteryo. Dili lamang ang mga tawo sa kalibutan, kundi bisan sa taliwala sa mga naluwas nga mga Kristohanon. Pipila lamang ang naningkamot sa paghibalo sa misteryo sa Dios, si Jesucristo, ug ang misteryo ni Kristo, ang iglesia. Ang ubang mga tawo naghuna-una nga ang pag-adto lang sa iglesia sa Domingo o sa adlaw sa Miyerkules mao ang pagkinabuhi ingon usa ka Kristohanon. Dili kini husto ang iglesia gitukod sa Dios o gibutang sa Dios ang iglesia labaw sa tanang mga butang. Ug gihimo sa Dios ang iglesia ni Kristo nga usa ka hayag nga misteryo, diin ang tanan makahibalo niini. Apan dili kini masabtan sa tawo. Ang tinagong Yahweh sa pagsabot niini nga misteryo sa Dios mao ang pagpaubos. Kung mapaubsanon ko, masabtan ko ang misteryo sa Dios, si Kristo, ug masabtan ko usab ang misteryo ni Kristo. Ang naghiusa kini mao ang iglesia. Sa Salmo 149:4, ang Dios mingon kay si Jehovah mahimuot sa iyang katawhan, himuon niyang matahom ang mga maaghop uban sa kaluwasan. Kung wala pa ako nagpaubos, wala unta ako maluwas. Ang pinakadako nga hinungdan ngano nga ang mga tawo dili makadawat sa kaluwasan bisan kung kita mo sangyaw kini tungod sa ilang garbo. Nagtuo sila nga mas maalamon sila kaysa Dios. Busa wala sila maluwas. Ang hinungdan ngano nga dili nato masabtan si Kristo ug ang iglesia human maluwas tungod usab sa atong garbo. Nagtuo kita nga atong mga unahuna mas taas pa kaysa iya sa Dios. Ang pagka mapainobsanon mao ang Yahweh sa pag-abli sa mga misteryo sa Dios.
Ang iglesia adunay dakong gahom. Samtang kita nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo diha sa iglesia, adunay daghang mga higayon nga ang Dios motubag kanato sa mas nindot nga paagi kaysa atong gihunahuna. Daghan kaayo tag gipangayo sa Dios samtang nagkinabuhi kita ingong mga Kristohanon. Apan kung dili tubagon ang atong mga pag-ampo, usahay kita magreklamo ug usahay mubati kita nga dili maayo. Apan kung ang atong hinumduman ang atong mga pag-ampo, atong masabtan nga kita gitubag sa Dios. Atong tan-awon ang Efeso Kapitulo 3. Efeso chapter 3, verse 18. Efeso chapter 3, verse 18, akong basahon kini. Mga lig-on kamo sa pagsabot uban sa tanang mabalaan, sa kasangkaron, ug sa gitason, ug sa kahabugon, ug sa kahaladmon, ug sa pagasayod sa gugma ni Kristo, nga nagalabaw sa tanang pagila, aron mapuno kamo sa tanang kahupnganan sa Dios, karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kung gihunahuna, sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Kaniya ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus, alang sa tanan nga mga kaliwatan ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Dili ba kini kay bulungan? Siyang Ginoo nga makabuhat og labaw pa sa tanan natong gipangayo ug gihunahuna. Ang Ginoo mao ang ulo sa iglesia. Busa ang iglesia aduna niining talag sa gahom. Ang atong summer retreat bag-o lang nahuman. Ug maghigayon ta sa fall retreat. Ug garon sa matag retreats, daghang mga igsuon ang nagdala og daghang mga tawo aron sa pag-evangelize kanila. Kung makita nato ang mga ingon ni ani nga tawo, moingon kita, wow, aduna sila'y dakong gahom. Apan ang sa pagkatinuod kini nga gahom anaa sa iglesia mismo. Syempre wala na ako gibaliwala ang tanan. Tungod kay kana nga tawo naghago pag-ayo ug matinad-anon sa Dios. Busa gigamit sa Dios ang kana nga tawo. Apan ang gahom sa maong tawo nagagikan sa iglesia. Dili kay sa iyang gahom lamang. Ang mga sanga mamunga lang kini kung konektado sa kahoy. Ang sanga dili makapamunga tungod kay adunay espesyal niini. Ayaw mo kasayop dinhi. Kusgan ang akong tuong kamot. Kung ihapak ko kini kang bisan kinsa, mamatay siya. Kung putlon ko ang akong tuong kamot, mawad-an kini kusog. Ang tuong kamot walay gahom sa iyang kaugalingon, kundili tungod kay anaa kini sa lawas. Sa mga taga-Korinto, unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 27, kini nag-ingon nga kita lawas ni Kristo ug bahin sa lawas. Asa man kining tanan nga gahom, anaa kini sa iglesia. Kitang tanan, kinahanglan natong hunaw-naon ang iglesia ni ining paagiha. Gibutang sa Dios ang iglesia labaw sa tanang butang, dili ba? Ug gibutang niya ang iglesia ibabaw sa tanang mabutang, aron pinaagi niini ang tanang mga butang mapuno. Dinhi, ang iyang kapuno nagpuno sa tanan diha sa tanan. Kinsa siya? Sa Kristo. Diin ang iyang kahupnganan anaa kini sa iglesia. Ug pinaagi sa pagbutang sa iglesia labaw sa tanan nga mga butang, ang iglesia labaw sa tanan nga mabutang nagpuno sa kalibutan. Ug pinaagi niini nga iglesia, ang Dios nagbuhat sa ubang mga butang. Sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 10 giingon, sa tuyo nga karon ikapailaalang sa mga punuan ug sa kagamhanan diha sa mga langit nun nga dapit. Pinaagi sa iglesia ang nagkalain-lain nga kinaadman sa Dios. Dinhi ang mga magmamando nagtumong sa mga anghel ug sa kalibutan aron ipahibalo ang nagkalalaing porma sa kaalam sa Dios. Pinaagi sa iglesia iyang gitudluan ang mga anghel kung unsa ang kaalam sa Dios. Kinsa ang nagbuhat niini nga buhat? Ang iglesia naghimo niini. Kung kita mo ingon nga anghel, atong hunaw-naon kini usa ka butang nga dako kayo. Ang ilang dagway mas maayo pa kaysa sa atong mga unod. Apan pinaagi kanila og sa iglesia,
Ang Dios nagpahibalo kanato sa mao kini ang itsura sa iglesia, mga igsuon unsa ang labing sukuranan nga pundasyon sa tanang matang sa kaalam sa Dios. Kini ang gugma. Ang Dios nagsulti kanato nga siya mao ang Dios sa kaalam ug kahibalo. Siya adunay tanang matang sa kaalam ug kahibalo. Ug unsa ang pundasyon niini? Kini ang gugma. Sa unang mga taga-Korinto kapitulo 13, kung ako magasulti sa mga dila sa mga tawo ug sa mga anghel, apan unsa ang naghimo niini nga walay kapuslanan, apan walay gugma. Kung walay gugma, kini walay kapuslanan. Kung ako mahiya sa pagpanagna ug makahibalo sa tanang matinago ug sa tanang kaalam, ug kung ako makabaton sa tanang pagtuo sa pagkaagi nga mabalhin ko ang mabukid, apan kung walay bisan unsa, apan walay gugma, wala ako'y kapuslanan. Kung ihatag ko ang tanan nakong bahandi ug akong ihatag ang akong lawas, aron sunugon aron ako makapasigarbo, apan kung walay bisan unsa, apan kung walay gugma, ako walay kapuslanan. Mga igsuon, pinaagi sa iglesia gitugutan sa Dios ang mga anghel nga makat-on sa iyang gahom. Otoridad ug tanang matang sa iyang dakong kaalam. Kini gayud katingalahan. Ang gugma mao ang labing sukaranan nga pundasyon. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10, akong basahon nga mahatungod sa mong kaluwasan ang mga manalagna nagpangita og nagsusi sa masingkamuton gayud nga nagpanagna mahatungod sa grasya nga magaabot kaninyo nga nagasusi sa panahon kun sa paagi sa panahon nga ginatulto sa Espiritu ni Kristo nga dito kanila sa nagpamatuod kini nga daan sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mga himaya nga mosunod niini nga kanila gipadayag kini dili sa ilang kaugalingon kundili nagalagad sila niining mga butanga nga karon ginamantala kaninyo pinaagi kanila nga nagwali sa maayong balita kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo nga gisugod gikan sa langit nga ang maong mga butang ginatinguha nga susihon sa mga manulunda. Dili kini alang sa mga propeta nga kanunay nga nagsusi sa panagna. Ang talagsaon nga butang bisan ang mga anghel dili makasabot mao kung giunsa gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron luwason ang mga makasasala sama sa mga ulod ug sa mga insekto. Mga igsuon dili usab nato kini masabtan. Giisip sa Dios ang tanang buhing tawo nga nakasala ingon nga mga ulod anak sa tawo nga usa ka wati. Nag-ingon ang Job kapitulo 25 bersikulo 6 alang sa usa ka gamay nga sama sa usa ka wati ug usa ka ulod gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron mamatay ug kinibisan ang mga anghel gusto nga masabtan. Pinaagi sa iglesia iyang gitugutan ang mga anghel nga masabtan ang iyang kaalam. Mao kini ang porma ug larawan sa iglesia. Mga igsuon gihiusa sa Dios ang tanan pinaagi sa imahe sa iglesia. Kining kalibutan ang himong usa sa sinugdan. Apan kini nagsugod sa pagkabahin sukad nga usa ka tawo nagsugod sa pagbuhat og sala. Ang Dios ug ang tawo nahimulag sa dihang misulod ang sala. Busa dili kalikayan nga kita nahimulag sa Dios kung kita makasala. Mao kini hinungdan ngano kining kalibutan na nagpadayon sa pagkabahin-bahin. Kung atong tan-awon ang katapusang maadlaw, atong makita nga ang mga tawo mas mopalayo. Makita usab nato kini sa politika. Ang mga politiko nagpalayo sa mga tawo sa usa-usa aron magamit sila. Gibahin nila ang mga lalaki ug babayi, tigulang ug bata, malamon ug ignorante, adunahan ug gabos, nagpadayon sila sa pagbulag kanila. Apan ang Dios pinaagi sa iglesia, naghiusa sa kalibutan nga nagbulag tungod sa sala sa mga tawo. Atong tan-awon ang Efeso kapitulo 1. Efeso kapitulo 1 bersikulo 10 atong basahon ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 10 sa dungan. Alang sa usa ka hugna sa kahugnanan sa mga panahon sa pagtigom sa tanan nga mga butang diha kang Kristo niadto mga butang sa mga langit ug ang mga butang sa yuta aron ipundok ang tanan nga mga butang kay Kristo. Si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Diha kang Kristo, sa iglesia ang tanan mahimong usa sa katapusan. Mga igsuon kini nga imahe mao ang imahe sa iglesia.
Atong i-summarize ang akong gisulti, gitukod sa Dios ang iglesia labaw sa tanang butang. Iyang gipuno ang tanan pinaagi sa iglesia. Pinaagi sa iglesia, siya nakigsulti kanato sa tanang matang sa kaalam. Pinaagi sa iglesia, iyang gihiusa ang tanan. Mga igsuon ania kita sa iglesia. Atong naunaon kung unsa kadaghan ang atong gihunahuna bahin sa iglesia, ug kung giunsa ang pagkinabuhi ni ini nga iglesia. Unsa kadako ang akong paghunahuna bahin sa iglesia sa Dios ug pagkinabuhi. Unsa kadako ang akong paghunahuna bahin sa iglesia sa Dios ug pagkinabuhi. Kadtong wala maluwas taning kamot sa paglaglag sa iglesia sa Dios sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 3 sa dihang si Pablo pa siya Saulo, sa dihang wala pa siya maluwas ug wala pa nasugatan si Jesucristo, ang Biblia nag-ingon, apan si Saulo gibungkag niya ang iglesia, hingpit niyang giguba. Mga igsuon, atong tan-awon pag-ayo ang sibilisasyon sa mga tawo. Kung ang mga tawo makaangkon og gahom og otoridad, ang sibilisasyon mulambo. Ug ang tumong sa paglutos dili malikayan. Ang labing maayong pananglitan ni ini mao ang Roma. Ang Roma adunay gahom, otoridad ug sibilisasyon. Ug unsa ang gibuhat sa Roma? Gilutos niini ang iglesia. Gilutos ang iglesia. Mga kaigsuunan, kung atong tan-awon ang sibilisasyon sa kalibutan karon, ang Europa talagsaon ang iyang paglambo ug karon atong makita ang sibilisasyon sa Amerika. Ang sibilisasyon sa Amerika ug Europa naggauswag ug unsay nahitabo sa maong mga nasud ang paglutos sa mga iglesia. Mga igsuon, sa wala pa ang Bolshevik Revolution sa 1917, ang Russia usa ka nasud nga nailhan sa pagkadiyos o nakasentro kang Kristo. Nailhan kini tungod sa iglesia nga Orthodox. Ang mga tawo mituo sa Dios apan human makontrolar ni Stalin ang gobyerno, ang mga iglesia nasugdan sa paglutos ug ang nasud anam-anam nga nahimong komunista. Karon giluto sa China ang mga iglesia. Nagtan-aw ko sa balita sa miaging adlaw ug nakadungog ko nga giilisan ang Biblia sa China. Sa balita, ang giusab nga Biblia gibasa sa makadiyot mahitungod sa Juan kapitulo 8 ang babayi nga nasakpan sa pagpanapaw. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 8, si Jesus mingon, kadtong walay sala kaninyo pasagdi nga maoy muuna pagbato sa bato kaniya. Ug ang tanan mibiya nga nagpabilin sa ilang mga bato sa yuta tungod kay sila sad-an. Humani ini miingon si Jesus, babayi, hain sila. Wala ba'y naghukom kanimo? Juan 8:11, wala Ginoo, sige hukman ko ikaw. Sa pag-ingon dito, gipatay ni Jesus ang babayi pinaagi sa usa ka bato. Ingon niini ang pag-usab sa China sa Biblia. Mga kaigsuunan, makahadlok gayud kini. Kung imong tan-awon ang pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11 sa ubos, ang Dios nag-ingon kung kinsa ang magadugang niining mabutanga pagadugangan sa Dios ang mahampak kaniya nga nasulat na niining basahuna. Katong mudugang umukunhod nga basta-basta gikan sa pulong sa Dios anaa sa ubos sa grabing silot. Bisan pa nabuhi kita sa usa ka panahon diin ang mga tawo basta nga nagbuhat niini. Busa ang mga tawo nga dili gustong muto sa Dios naningkamot sa paglaglag sa iglesia. Sila naningkamot sa pagguba sa iglesia. Busa sa katapusang panahon karon, mausab ang nahitabo sa Korea. Maayo na ang kahimtang sa Korea karon. Ang Korea usa ka ehemplo kung sa unsang paagi ang gahom ug abilidad sa tawo makamugna og dagkong sibilisasyon. Niini nga matang sa nasud ang pagluto sa iglesia nagkadaghan. Gisulti ni Jesus sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 13, mga igsuon ko dili kamo mahibulong kung ang kalibutan nagdumot kaninyo. Kung ang kalibutan nagadumot kaninyo, nahibalo ba kamo nga kini nagadumot kanako sa wala pa kini magadumot kaninyo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, ang kalibutan mahigugma sa mga iyang. Apan kay kamo dili iya sa kalibutan, kundi pinili ko kamo gikan sa kalibutan, busa ang kalibutan magadumot kaninyo. Mga kaigsuunan, nganong gidumta nilang iglesia ug nganong gadumot sila ni Jesus? Sa Juan kapitulo 7 bersikulo 7, ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan nagadumot kanako kay nagapamatud ako mahitungod kaniya nga ang iyang mga buhat dautan. Sa Jesus miingon nga ang kalibutan dautan gayud. Mao nga ang kalibutan nagdumot kang Jesus. Kadtong mituo ni Jesucristo,
Kadtong gipili ni Jesucristo sa kalibutan, mahimong dautan. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa katarungan, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung kamo pagalabi-labihan, pagalutuson, ug kung pagaingnon kamo sa lunlun kadautan, ug pamakakbato kaninyo tungod kanako. Managmaya ug maglipay kamo kay ang inyong balos dagko didto sa langit. Kay sa ingon niini ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nanghiuna kaninyo. Mga igsuon, kung kita mosunod sa Ginoo, ang kalibutan mahimong magdumot ni adtong nagsunod sa Ginoo ang mga iglesia. Syempre, kana tungod kay ang mga dili motuo sa iglesia naningkamot sa pagguba sa iglesia. Busa unsa ang gihuna-una sa luwas nga mga tawo kung ang iglesia gilutos, kung gisulayan nila nga gubo ng iglesia, ug kung ang iglesia gibiay-biay. Mga igsuon, unsa inyong hunahuna sa iglesia? Katingad-an nga ubos ang atong pagtan-aw sa iglesia. Kung atong tagdo ang usa ka bersikulo sa Biblia, sa imong hunahuna kini ba kadaghanon? Atong tan-awon ang unang Korinto kapitulo 11, unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 17. Akong basahon kini, unang Korinto 11:17. Apan sa naghatag ako kaninyo ni ini nga sugo, wala ako magadayi kaninyo, kay nagatigom kamo dili aron mulabi ang kaayo, kun dili aron mosamot ang kadautan. Ang mga taga-Korinto nagtigom alang sa panihapon sa Ginoo. Sultihan ko kamo karon nga dili kana dalaygon. Ang rason anaa sa bersikulo 18 hangtod 21. Kay una sa tanan, sa magakatigom kamo sa iglesia, hingdunggan ko nga may pagkabahin-bahin kaninyo. Ug sa usa ka bahin mutuo ako niini, kay adunay usab gayud ing mga herehiya diha kaninyo, aron ang mga gipakaayo kaninyo magpadayag sa inyong taliwala. Busa sa pagtigom ninyo dili mahimo ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay sa inyong pagpangaon ang tagsa-tagsa nagakuha og una sa uban sa iyang kaugalingong panihapon. Ug ang usa gigutom pa apan ang uban hubog na. Ang uban busog, ang uban gigutom, ug ang uban hubog. Nganong nahitabo kini? Panihapon kadto sa Ginoo, ug nangaon sila sa panihapon nga gisugo sa Dios. Apan ang uban nabusog ug nahinanok, ang uban gigutom tungod kay wala sila'y makaon, ug ang uban nahubog tungod sa ilang pag-inom og daghang mabino. Giunsa nimo pagbuhat ang ingon nga mga butang samtang nagakaon ka sa panihapon sa Ginoo? Mao kana ang akong pangutana kaninyo karon. Basahon nato sa bersikulo 22. Unsa, wala ba kamoy mga balay sa pagkaon ug sa pag-inom? Kung gitamay ba ninyo ang iglesia sa Dios o ginapakaulawan ninyo ang mga walay ila? Unsay igaingon ko kaninyo, pagadayigon ko ba kamo? Niini dili ako magadayig kaninyo. Kung sa imong hunahuna ang iglesia sa Dios kinahanglang tahuron, giunsa nimo pagbuhat kining mabutanga? Kung nagahuna-huna ka nga dapat tahuron ang iglesia sa Dios, unsaon nimo paghukom sa mga kaigsuonan nga walay amping? Kung sa imong hunahuna ang iglesia sa Dios kinahanglan tahuron, nganong dili man nimo mapasaylo ang mga igsuon ug magpadayon sa pagdumot kanila? Giunsa nimo pagbuhat? Kini tungod kay imong gitamay ang iglesia. Mga igsuon dihay mga higayon nga gitunglo sab nako pag-ayo ang akong anak. Gitawag nako siya nga kawatan. Gisulti ko kana sa dihang gikuha niya ang ikapulo, nga nag-ingon sa Malakiyas, makapangawat ba di ay ang tawo sa Dios, bisan paniana kamo nangawat kanako. Unsaon pagpangawat sa tawo sa Dios? Imposible nga makawatan ang presidente. Busa unsaon sa pagpangawat sa Dios, apan adunay mga tawo nga mangawat. Nganuman, kay gitamay nila ang iglesia. Kinsang ulo sa iglesia, kini mao ang Ginoo. Sa atong Kristohanong kinabuhi sa iglesia, dili kita maghukom sama sa mga taga-Korinto apan kita nagahukom. Dili ta angay nga mag-away apan nag-inawayay ta. Kinahanglan nga dili kita manglibak apan nanlibak ta. Dili ta angay nga masuya apan kita masuya.
Ang hinungdan niini kay gitamay nato ang iglesia. Unsay buot ipasabot sa gipakaubos ang iglesia, kini dili pag-atiman sa lawas. Ang pagkawalay pagtagad sa ulo. Kinsa ang ulo? Si Jesus. Kinsa ang kana nga Jesus? Siya namatay sa krus alang kanato, pero wala ta magtagad. Unsaon? Kinahanglan natong hunahunahon ang iglesia isip pundasyon sa atong kinabuhi. Atong hunahunahon ang iglesia isip pundasyon sa atong kinabuhi. Mga kaigsuunan, gibutang sa Dios ang naluwas nga mga Kristohanon sa iglesia. Wala lang niya sila gibutang sa kalibutan. Iyang gibutang sila sa iglesia. Alang sa luwas nga mga Kristohanon, ang iglesia usa ka butang nga gusto sa mga tawo sa kalibutan nga gub-on ug lutuson. Ug kadtong adunay huyang nga pagtuo ug walay nahibal-an bahin sa iglesia, mahimo ra nga ipakaubos ang iglesia. Apan unsaon nato pagkonsiderar ang iglesia? Kinahanglan natong hunahunahon kini nga atong kinabuhi. Ang iglesia mao ang pundasyon sa atong kinabuhi. Dili ba dinhi nagsugod ang atong Kristohanong kinabuhi diha sa iglesia? Mga igsuon, kung tan-awon ninyo ang Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 hangtod 4, giingon nga, sa magapalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan ug sa mga bituon nga imong gibutan, unsa ba ang tawo nga ikaw matinagdanon man kaniya, ug ang anak sa tawo nga ikaw nagduaw man kaniya. Sa diha nga kita mo barog taliwala sa daghang mga bituon sa kagabihion at tubangan sa talagsaon nga kinaiyahan, kita mo bati nga gamay kaayo ta. Mao kana ang giingon sa mag-aawit. Iyang gibuhat kini pinaagi sa iyang mga tudlo. Kung atong tan-awon ang bulan ug mga bituon nga gibuhat sa Dios sa iyang mga tudlo ug ang tanan nga iyang gihatag kanato, kita makapahunahuna. Dios, unsa ang tawo nga sama kanako? Bisan sa pagtan-aw ko sa mga butang nga gilalang sa Dios, akong nasabtan nga walay espesyal sa kinabuhi. Apan unsa ka importante kung magpabilin kita sa iglesia, sa lawas sa Ginoo, diin si Hesukristo namatay sa krus alang kanako, diin ang ulo. Giunsa nimo pagkonsiderar ang iglesia? Atong hunaw-hunaon kini pag-ayo. Giunsa nato pagkonsiderar ang iglesia o giunsa nato pagkinabuhi karon. Kung sa imong hunahuna ang pag-adto sa iglesia sa Domingo o Miyerkules, pag-adto sa panagtapok, mao ba kana ang kinabuhi sa iglesia? Wala ba nimo gipakaubos ang iglesia? Sa iglesia, si Jesus ang ulo. Mga igsuon sa atong Kristohanong kinabuhi, dili nato kalimtan nga adunay usa ka ulo sa iglesia. Ang Ginoo naa sa iglesia, ang Ginoo mao ang ulo. Unsaon nako pagkonsiderar ang iglesia ug mabuhi? Unsang akong buhaton sa balay sa Dios? Unsaon ako paglihok sa balay sa Dios? Unsang matang sa pagkinabuhi ang angay nakong mabatunan? Unsa nga kinaiya ang kinahanglan nako? Unsa nga panghunahuna ang kinahanglan naa nako sa iglesia? Una sa tanan, ang unang butang nga buhaton sa balay sa Dios, mao ang pagunahuna nga dunay usa ka ulo, kita kinahanglan nga magpuyo sumala sa iyang kabubuton. Kinahanglan manginabuhi ta sumala sa kabubuton sa ulo. Kung walay ulo, kita basta lang nga magkinabuhi. Nakakita ko video nga adunay title nga Headless Chicken. Usa ka tawo nagbuhi og manok ug giputol ang ulo niini aron patyon. Apan ang diencephalon nabiyaan. Ang diencephalon mao ang bahin sa utok nga nagkontrol sa kinabuhi. Tungod kay buhi pa ang diencephalon, wala mamatay ang manok ug nagsuroy-suroy nga walay ulo. Apan wala na kini ulo. Busa naglatagaw siya sa tanang direksyon. Dili siya makakita kay siya walay ulo. Kung kita maghuna-una nga kita walay ulo, kita na kinabuhi ngayon ni ana. Atong huna-unaon, kinahanglan nato ang ulo aron makakita ug makadungog. Apan usahay na kinabuhi kita sama sa usa ka tawo nga walay ulo.
Busa gibati nato ang husto sa atong panghuna-una, kung walay ulo, buhato lang nato kung unsa ang atong gihuna-una nga husto. Mao kini ang unod nga mensahe sa kapitulo 19, 20, 21 ug 22 sa Maghukom. Usa ka Levita nga nag-alagad sa Ginoo adunay sulugoon nga asawa. Apan ang sulugong asawa gilugo sa mga Benjaminhon nga nagpuyo sa Gibeah hangtod nga siya namatay. Tungod niini ang Levihano nasuko o giputol ang namatay nga asawa nga sulugoon ngadto sa 12 ka bahin ug gipadala sila ngadto sa matag tribo. Ang mga tribo nga nagpadala sa patay nga lawas sa gunahuna. Giunsa kini nahitabo sa mga Israelita. Ilang nahibaw-an nga pipila ka tawo gikan sa tribo ni Benjamin ang nagbuhat niini. Busa ang 11 ka mga tribo nakahukom sa paglaglag sa tribo ni Benjamin. Busa miadto sila sa gubat. Tungod niini ang Benjamin hapit na mahurot. Ug ang basahon sa mga maghukom natapos sa ingon. Niadto nga adlaw walay hari sa Israel. Ang tagsa-tagsa ka tawo naghimo sumala sa matarong sa iyang kaugalingong mga mata. Walay hari sa Israel. Unsay buot ipasabot niini? Kini nagpasabot nga walay ulo. Nagbuhat sila nga walay makita. Kung walay ulo, walay makita. Walay madungog ug ang tanan nga ilang yunahuna husto. Sama kini sa katapusang mga adlaw kung asa ta nabuhi. Niadtong mga adlaw walay hari ang Israel. Busa sa atong panahon karon wala na isukdanan. Ang hari maoy sukdanan. Ang iglesia nawala na. Ginabuhat nila kung unsay tan-aw nila nga husto. Gisulti nila kung unsay gusto nila isulti ug buhaton nila ang gusto nila buhaton. Mao nga dali ra sa usa ka lalaki ang mahimong babayi ug sa babayi nga mahimong lalaki ug ang laki nga tawgong babayi ug ang babayi nga tawgong laki. Gibuhat nila ang ilang ganahan. Walay balaod nga makapubong kanila. Hinuon sa balay sa Dios ang mabuhi sumala sa kabubuton sa ulo ang labing importante nga butang sa buluhaton sa balay sa Dios. Unsa ang kabubuton sa ulo? Unsa ang gipangayo sa Dios kanako? Unsa ang gusto sa Dios gikan kanako? Kinahanglan ta mabuhi uban niini nga panghunahuna. Unsa ang kabubuton sa ulo? Mga kaigsuonan samtang nagpabilin pa kamo sa iglesia, naghuna-una ba gayud kamo pag-ayo ug nagampo kung unsa ang kabubuton sa ulo? Unsa ang tinuod nga kabubuton sa Ginoo para sa atong iglesia? Unsa iyang plano? Unsa iyang tuyo? Unsa nga buluhaton nga gusto niyang buhaton? Kinahanglan kita mabuhi niining paagiha. Mao nga ang Biblia nagsulti kanato niini. Tan-awon nato sa Isaías kapitulo 55. Isaías kapitulo 55, versikulo 8 hangtod 9. Basahon nako ang versikulo 8 hangtod 9. Kay ako mahunahuna dili mao ang inyong mahunahuna, niyang inyong mga dalan ako mga dalan, nagaingon si Jehova. Kay maingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta, mao man ang akong dalan labi pang hataas kaysa sa inyong mga dalan, ug ang akong mahunahuna kaysa sa inyong mahunahuna. Lahi ang atong panghunahuna ug ang panghunahuna sa Ginoo. Mga igsuon, kabalo kamo nga ang lawas dili maghunahuna. Gibuhat sa lawas kung unsa ang gisulti sa ulo nga buhaton niini. Apan ang matag usa kanato adunay ulo. Busa ang matag usa adunay kaugalingong hunahuna. Busa ang Ginoo nagsulti kanato, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga panghunahuna, sa imong kaugalingon nga pagsabot, sa imong kaugalingon nga plano. Ilabay na. Atong basahon ang bersikulo 7, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna. ug pabalika siya kang Jehova ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. Ang Biblia nagsugo kanato sa pagbiya sa atong mga hunahuna. Unsay buot ipasabot sa pagbiya? Nagpasabot kini sa pagsunod lamang sa kabubuton sa Dios. Nganuman kay dili perpekto ang akong panghunahuna. Unsa ang sulod nga mga pulong sa Proverbs chapter 3 verse 6, sa tanan nimo madalan ilha siya ug siya magamando sa imong alagianan. Nganong gisulti niya kini tungod kay ang atong panghunahuna, ang atong plano ug pagsabot dili perpekto. Busa gisultihan kita
na mosunod sa plano sa perpekto nga ulo. Sa iglesia, kita mao ang lawas, busa kung atong ipugos ang atong opinyon, sama ra kini sa paghuna-huna sa lawas nga walay paghuna-huna. Ang lawas dili makahuna-huna. Gibuhat kini kung unsa ang gisulti sa ulo nga angay buhaton. Apan ang lawas nagpadayon sa pagsulti, mahimo ko kini. Sama kini sa usa ka lawas nga nagabuhat nga walay ulo, ug nagabuhat sumala sa iyang kaugalingon. Ang Biblia nag-ingon nga kini usa ka binuang. Busa una, ila-ilaha ang Ginoo ug salig sa Ginoo. Kini mao nga pulo nga nag-uban. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Ikaduha, unsaon nato ang saktong pagpuyo sa sulod sa balay sa Dios. Ang paglihok diha sa balay sa Dios nga nagsundog kang Hesukristo. Usa ka kinabuhi nga gisundog sa Hesukristo. Mga igsoon, adunay daghang hinungdan ngano nga si Jesus mianhi sa kalibutan. Mianhi siya sa pagbuhat sa kabubuton samahan ug mianhi siya sa kalibutan aron sa pagpasaylo sa ato mga sala. Adunay usa ka butang sa daghang aspeto kang Jesus nga mianhi siya aron mahimong ehemplo kanato. Mga igsoon, angay ba siyang bautismuhan o dili? Walay hinungdan nga si Jesus mabautismuhan ngano? Kay siya ang Dios, apan si Jesus gibautismuhan nganuman, nagpakita siya og ehemplo sa mga naluwas nga tawo nga naluwas pinaagi sa kamatayon ug pagkabuhi pag-usab na Jesucristo nga kinahanglan mabautismuhan. Gihugasan ni Jesus ang mga tiil sa mga alagad sa Juan 13. Nagbitbit siya og tubig sa palanggana ug siya naghugas kanila. Pagkahuman niini, siya adunay gisulti. Unsa kini tan-awon nato sa Juan kapitulo 13 bersikulo 12. Basahon nako. Juan kapitulo 13 bersikulo 12 hangtod 14. Ug sa nahugasan niya sila sa mga tiil ug nakakuha siya mga bisti, milingkod pag-usab sa lamesa ug mingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gihimo kaninyo? Kamo nagangalan kanako nga magtutudlo Ginoo ug kamo na nag-ingon sa maayo kay mao ako. Busa kung ako nga Ginoo ug magtutudlo mihugas kaninyo sa mga tiil, kinahanglan usab kamo maghinugasay sa mga tiil ang usa-usa. Basahon nato ang bersikulo 15, kay ako nagahatag kaninyo og panig-ingnan aron kamo magbuhat usab ingon sa akong gibuhat kaninyo. Gisultihan ni Jesus ang mga tinun-an nga buhaton kung unsang iyang gipakita nga ehemplo sa mga tinun-an. Tungod kay gihatagan ko kamo og panig-ingnan aron buhaton ninyo ang akong gibuhat kaninyo. Busa ang pagkinabuhi sama kang Jesus mao ang Kristohanong kinabuhi sa iglesia. Mao kini ang angay natong buhaton sa iglesia. Sa pagbuhat, unsa ang gibuhat ni Jesus? Ang pagbuhat sa gibuhat ni Jesus mao ang angay natong buhaton sa iglesia. Kung basahon nato ang Deuteronomio, atong makita ang usa ka butang nga katingalahan. Ang kahulugan sa Deuteronomio mao ang balaod sa Dios gipadayag pag-usab. Apan kung ato kining basahon pag-ayo, adunay gibalik-balik nga gisulti, buhata kini, ampingi kini, buhata kini, ampingi kini. Kini maoy gibalik-balik sa Deuteronomio. Mao kini ang gisulat ni Moses. Tanawon nato sa Deuteronomio kapitulo 1. Deuteronomio kapitulo 1 bersikulo 3. Basahon nako Deuteronomio kapitulo 1 bersikulo 3, ug natabo nga sa ikakapatan katuig sa ikanapulo sa kabulan, mao kini ang ikapatan katuig sa Nobyembre sa Kamingawan. Busa duha na lang kabulan ang nahibilin sa dili pa matapos ang ginabuhi sa Kamingawan. Ang kapatan katuig sa Kamingawan hapit na mahuman. Ug nahatabo nga sa ikakapatan katuig sa ikanapulo ug sa kabulan sa naunang adlaw sa bulan, si Moses misulti sa mga anak sa Israel, sumala sa tanan nga gihatag ni Jehovah kay kaniya ingon nga sugo alang kanila. Gitudlo ni Moses ang iyang nakatunan gikan sa Dios ngadto sa Israelita, ug ang iyang pulong nagpadayon sa kapitulo 4.
Kini nasulat nga iyang giablihan ang balaod. Adunay daghang gibalik-balik nga mga pulong. Mamaayong basahon nato kinig maayo. Kapitulo 4, versikulo 1. Ug karon o Israel, magpatalinghog ka sa kabalauran ug mga tulumanon nga akong ginatudlo kaninyo nga inyong pagabuhaton aron mabuhi kamo ug mosulod ug manag-iya kamo sa yuta nga gihatag kaninyo ni Jehova ang Dios sa inyong mga amahan, paminaw ug buhata. Wala siya nag-ingon nga paminawa lang, paminaw, buhata. Paminaw ug buhata kini. Bersikulo 6, busa bantayan ug buhaton ninyo sila kay kini maong inyong kinaadman ug salabutan sa mga mata sa katawhan nga nakadungog ni ining tanan nga kabalauran ug magaingon sa pagkamatuod gayud kining dakong nasod maoy usa ka makinaadmanon ug masinabutong katawhan. Tumanon kini ug buhaton. Gibalik-balik kini sama niini. Atong tan-awon ang Kapitulo 5, versikulo 1, maayo kung mag-focus kita sa ipadayon ug buhata kini. Og mitawag si Moses ngadto sa tibuok Israel og miingon kanila patalinghog ka o Israel sa kabalauran ug sa mga tulumanon nga akong igasaysay sa inyong mga igdulungog niining adlaw. Dili kini ang katapusan. Aron magtuon kamo kanila ug magbantay aron sa pagbuhat kanila, buhata sumala sa pulong. Ang panguna nga pagdulunan sa Deuteronomio dili pagpaminaw kun dili pamati ug buhata kini. Nagpadayon kini ug gibalik-balik. Tanaw sab nato sa Kapitulo 6, busa patalinghugi o Israel ug tinguhaa ang pagbuhat niini aron mamaayo kini alang kanimo ug aron pagadaghanon kamo gayud ingon sa gisaad kanimo ni Jehova ang Dios sa imong mga amahan dito sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos. Mingon ang Dios nga hatagan niya sila og katingalahan bulahan. Kanusa? Sa dihang maminaw sila. Dili, sa dihang mamati sila og maminaw sa Dios. Kapitulo 8, versikulo 1, magsingkamot kamo sa pagtuman sa tibok nga sugo nga gisugo ko kaninyo niining adlaw aron mabuhi kamo ug pagadaghanon kamo ug mosulod kamo ug manag-iya sa yuta nga gipanumpa ni Jehova sa inyong mga amahan. Paminawa kini og buhata. Adunay daghan kaayo nga mga pulong. Sa Kapitulo 17, versikulo 19, ug kini magauban kaniya ug magabasa siya niini sa tanan nga adlaw sa iyang kinabuhi aron mahibalo siya sa pagkahadlok kang Jehova nga iyang Dios aron sa pagbantay sa tanan nga mga pulong niining kasuguan ug niining kabalauran aron sa pagbuhat kanila. Aron sa pagbuhat, ang unod sa Deuteronomio dili mahitungod sa pagpaminaw kun dili mahitungod sa pagsunod. Buhata kini. Atong basahon ang Deuteronomio Kapitulo 28. Ang Deuteronomio Kapitulo 28 mahitungod kung ang katawhan sa Israel mutuman, sila panalanginan, apan kung sila musupak, sila tunglohon. Kini ang sinugdanan sa Deuteronomio Kapitulo 28, versikulo 1. Ug mahitabo nga kung magapatalinghog ka sa masingkamuton gayud sa tingog ni Jehova nga imong Dios, sa pagbantay sa pagbuhat sa tanan nga masugo niya nga ginasugo ko kanimo niining adlaw. Kini ang kondisyon. Kung mamati sila og mutuman sa sugo sa Dios, bersikulo 9, nga si Jehova nga imong Dios magabayaw kanimo ibabaw sa tanan nga mga nasod sa yuta, bersikulo 13, og si Jehova magahimo kanimo nga ulo ug dili ang ikog ug ikaw maibabaw lamang. Balik-balik sakto ba gisugo, paminaw ug tumana. Ang bersikulo 29 ug 30 pareho sab pamati ug tumana. Ang nagsulti niini mao si Moses. Busa nasayod na ang Dios nga ang katawhan sa Israel dili maminaw niini ug musunod niini. Busa gihangyo sa Dios si Moses nga maghimog alawiton aron maminaw sila niini ug musunod niini. Human masuwat ang kaundan sa alawiton, mo kini ang gingon sa Biblia. Atong tan-awon ang Deuteronomio Kapitulo 32. Ang titulo ang alawiton ni Moses. Kini ang titulo Kapitulo 32 versikulo 44. 44 hangtod 46, Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 44 hangtod 46, ug miduol si Moses ug gisulti niya ang tanan nga mga pulong niini nga alawiton sa igdulungog sa katawhan, siya ug si Hosea ang anak nga lalaki ni Nun.
Ug nahuman ni Moses ang pagsulti ni ining tanan nga mapulong sa tibuok Israel ug mingon siya kanila, ibutang ninyo inyong kasing-kasing sa tanan nga mapulong nga ginapamatuod ko kaninyo ni ining adlaw nga igasugo ninyo sa inyong mga anak sa nga pagasingkamutan nila sa pagbuhat bisan ang tanan nga mapulong ni ini nga kasuguan aron buhaton. Busa ang punto sa pagtulun-an sa Deuteronomio mao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios, pamati ug tumana kini. Unsaon nato nga mabuhi human kita maminaw? Naminaw ra bata og mauna na? Hinunua kita kinahanglan maminaw ug mubuhat. Kung kita maminaw sa pulong sa Dios ug mubuhat, walay mga paghukom, pagdilibakay ug mga away. Wala na'y kasina, salos ug naay pagpasaylo sa usag-usa, sakto ba? Kung kita maminaw ug mubuhat, adunay pagpasaylo sa usag-usa. Sa sus naghatag kanato og bag-ong sugo. Sa pulong sumala sa Juan kapitulo 13 bersikulo 34, nagahatag ako kaninyo usa ka bagong sugo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay sa usag-usa. Kung atong paminawon og tumanon kini nga pulong, adunay gugma alang kanato. Syempre aduna kitay niini nga gugma, mao nga kita nagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang ebanghelyo gisangyaw. Pinaagi kanato. Daghang mga tawo ang ingon ni ani. Ug mahitungod kang Moses, mao kini ang gisulat sa Dios mahitungod kang Moses sa Deuteronomio. Kini ang katapusang pagtimbang-timbang sa Dios kang Moses. Wala ba ka mahibalong kung unsa kana? Unsaon man sa Dios pagtimbang-timbang kanako? Angay sab natong hunahunaon kining butanga. Mao kini ang pagtimbang-timbang sa Dios kang Moses. Deuteronomio kapitulo 34 bersikulo 12 ang katapusang bersikulo, basahon nato kini. Ug sa tanang kamot nga gamhanan ug sa tibok nga dakong kalisa nga gibuhat ni Moses sa mga mata sa tibuok nga Israel. Kini ang pagtimbang-timbang sa Dios kang Moses. Si Moses mitudlo sa pulong sa Dios sa makadaghang higayon. Bisan pa ang katapusan nga pagtimbang-timbang ni Moses mao ang gibuhat kini ni Moses. Kini nahisulat ingon niini, nang hinaot ko nga madawat usab kini nga pagtimbang-timbang gikan sa Dios. Sa balay ni Jehovah sa unsang paagi kita angay mulihok, kinahanglan na atay buhaton. Sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 9, ang mabuta nga inyong gitun-an ug inyong nadawat ug inyong hindunggan ug inyong nakita kanako, unsay angay natong buhaton? Buhaton ninyo kini mga butanga. Kung dili magtutuman sa buluhaton, kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Mao kini ang giingon sa Biblia. Apan siya nga nagatan-aw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagwasan, ug sa ingon na nagapadayon nga dili magpapanimati lamang nga malimtanon kung dili magtutuman sa buluhaton, kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Mao kini ang giingon sa Biblia. Ang tigpaminaw ug tigtuman sa pulong, unsay angay natong buhaton sa katapusan sulod sa balay ni Jehovah? Unang Timoteo kapitulo 3 giingon nga kining mga butanga gisulat ko kanimo nga gilauman ko ang pag-anha diha sa madali kanimo. Apan kung ako malangan og dugay aron masayran mo kung unsa ang pagawi sa mga tawo sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Ug kini gisundan sa mga kapitulo 4, 5 ug 6. Ang punto mao ang dili pagkapandol sa pagtuo hangtod sa katapusan. Aron dili mapandol, ayaw pakig-away, ayaw pakiglantugi, kay ang mga pagbansay nga lawasnon mapuslanon og diutay. Ang labing importante nga butang nga angay natong buhaton sa balay sa Ginoo mao ang pagsunod sa Ginoo hangtod sa katapusan. Ug pagsugat sa Ginoo sa katapusan. Kinahanglan nga dili kita muhunong sa tunga-tunga. Akong tapuson human nato mabasa ang katapusang bersikulo Hebreyohanon kapitulo 3, Hebreyohanon kapitulo 3 bersikulo 14. Atong basahon sa dungan ang Hebreyohanon kapitulo 3 bersikulo 14. Kapitulo 3, versikulo 14, kay kita nahimong mga umalambit ni Kristo kung ginapalig-on ta ang sinugdanan sa atong pagsalig hangtod sa katapusan, tungod kay kita nahimong umalambit ni Kristo. Kini nagpasabot nga uban kang Kristo, atong madawat ang mga panalangin nga ihatag sa Ginoo. Kanusa, kung atong huptan ang mga butang nga atong gidawat gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Busa, dili kita kinahanglan nga mawala sa balay sa Dios.
sa iglesia aron sa pagsiguro nga kita dili mawala ang Dios si Hesukristo mitudlo kanato sa sambingay sa punuan sa ubas ug siya mitudlo kanato mahitungod sa tabernakulo diha sa Lucas kapitulo 10 ug siya mitudlo kanato diha sa mga unang hari mahitungod sa paghukom sa pagdeterminar sa tinuod nga inahan sa bata. Ingon nga atong nakatunan kining mga butanga kinahanglan nga magpabilin kita sa iglesia sa lawas ni Kristo hangtod sa katapusan aron atong mapakita ang himaya sa Ginoo. Kung unsa ka importante ang iglesia sa atong kinabuhi, kung unsa ka talagsaon si Hesukristo, inguni ana ang angay natong pagkinabuhi ug karon mag-ampo ta. O Dios, nagpasalamat kami kanimo gikan sa kinailadman sa among makasing-kasing tungod sa imong bililhong grasya ug gugma. Uban sa imong gugma, uban sa imong sakripisyo, imong giluwas mi pinaagi na Kristo ug sa iyang kamatayon ug karon gibutang mo kami sa imong lawas ang iglesia. Diin ikaw ang ulo. Kanimo lamang kami bug-os nga nagsalig ug nangayog tabang nga kami makapuyo sa pagsunod sa kabubuton sa ulo ug ginaot nga imong tabangan ug tultulan kami sa pagkinabuhi nga mapaubsanon nga among itugyan ang among kabubuton sa kabubuton sa ulo. Hinaot nga ikaw mukuyog kanamo ug tabangan kami sa imong bililhong grasya sa among autumn retreat. Sa nahibilin namong kinabuhi, among gitugyan o gipangayo kining tanan sa imong mga kamot nga balaan lamang. Uban ang pagpasalamat kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga nahigugma kanamo sa iyang lawas ang iglesia. Amen.